Ang mga Hudyo ug ang kasuguan. Roma Kapitulo 2 versikulo 17 hanggang 29. Kamu nga nagaingon nga kamu mga Hudyo, nagasalig kamu sa kasuguan ug nagapasigarbo pa nga haduol kamu sa Dios. Nasayra ninyo kon unsa ang kabubuton sa Dios ug kon unsa ang labing maayo nga buhaton, tungod kay natunan ninyo kini diha sa kasuguan. Nagasalig kamu nga makatudlo kamu sa mga buta sa kamatuoran ug makahatag ug kahayag ngadto sa mga nangitngitan ang hunahuna. Nagasalig usab kamu nga magtutudlo kamu sa mga tawo nga luya ug sala butan ug sa mga tawo nga bata pa sa kahibalumahi tungod sa Dios. Mao kana ang inyong hunahuna tungod kay nagdahom kamu nga nasayra ninyo ang hingpit nga kaalam ug kamatuoran pinaagi sa kasuguan. Nagatudlo kamu sa uban, apan wala ninyo tudloi ang inyong kaugalingon. Nagatudlo kamu nga dili mangawat, apan nangawat kamu. Nagatudlo kamu nga dili manapaw, apan maoy inyong ginabuhat. Nalaw-ayan gayod kamu sa mga rebulto nga ginasimba sa mga dili Hudyo, apan nagapangawat kamu diha sa ilang mga simbahan. Nagapasigarbo kamu nga anaa kaninyo ang kasuguan sa Dios, apan ginapakaulawan ninyo ang Dios tungod sa inyong paglapas sa kasuguan. Ang kasulatan nagaingon, tungod kaninyo nga mga Hudyo, gipasipalahan sa mga dili Hudyo ang Dios. Nagasalig kamu nga kamu pinili sa Dios tungod sa inyong pagkatinuli. Ang pagkatinuli may kapuslanan lang kon tumano ninyo ang kasuguan. Apan kon wala ninyo kini tumana sama lang kamu sa mga dili Hudyo nga dili tinuli. Ug mauusab sa mga dili tinuli, kon sila nagatuman sa kasuguan, giila usab sila sa Dios nga mga tinuli. Busa kamu nga mga Hudyo ipakadautan sa mga dili Hudyo tungod kay ginalapas ninyo ang kasuguan, bisan anaa kaninyo kining sinulat nga kasuguan ug bisan tinuli kamo. Sila nagatuman sa kasuguan bisag dili sila tinuli. Hinuon kinsa bagayod ang tinuod nga Hudyo ug tinuod nga tinuli. Dili ang tawo kansang mga ginikanan Hudyo ug kansang pagkatinuli lawas nun lang. Ang tinuod nga Hudyo mao ang tawo nga nagbag-o sa iyang kinabuhi pinaagi sa tagbang sa Espiritu Santo ug dili tungod kay natuli siya sumala sa kasuguan. Ang tawo nga sama ni ana ginadayig sa Dios bisan wala siya dayiga sa mga tawo.